Human ang mga pagbaha sa Zamboanga City, dili pa mapahigayon ang face-to-face classes sa mga tulunghaan nga nalunupan ug nahimong evacuation center sa syudad. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, dili pa makabalik sa face-to-face nga klase ang pipila ka mga tungaan nga nabahaan dinhi sa Zamboanga City tungod kay nangabasa ang mga learning materials niini. Padayon sab nga gipuy-an sa mga evacuees ang maong mga tunghaan. Kinahanglan nga maggamit og boots kining mga magtutudlo sa Tugbungan Elementary School sa barangay Tugbungan sa Zamboanga City. Wa pa mihubas ang tubig baha sa 12 ka mga school building sa tunghaan. Dunay ubang parte nga taman tuhod ang napundo nga tubig baha nga dala sa low pressure area miaging semana. Ang mga learning materials sama sa modules o libro sa mga magtutudlo ang mga nangabasa. Doon na pa'y kapin 300 ka mga magbanay nga evacuees ang kasamtangan nagapuyo sa maong tunghaan. Busa ang face-to-face classes, iagi na lang sa modular learning nga pagasugdan karong Miyerkules ug hulatan na lang nila mohubas ang tubig baha. Cannot go for face-to-face, not unless the water will be like baho water, and I will not let the teachers to come in. Kay sabi naman to leptospirosis tamin, baka impairmal mga maestra, and we will have a general cleaning here before we can have the face-to-face. Samtang sa Tetuan Central School nga usa sa mga dakong tungaan sa Zamboanga City, dili pasab makapahigayon og face-to-face classes. Wala man kini malunupan apan nahimo kining evacuation center sa upat ka mga barangay sa syudad. Adunay kapin sa 480 pa ka mga evacuees ang nagapuyo. Sugdan nila ang face-to-face class sunod semana samtang nagpatuman sila sa modular learning. Dali kami letter kunkap na for preparations, we hopefully by Wednesday this week, pwede man pull out kunal di aton mga evacuees so that Thursday and Friday, pwede kita man general cleaning, disinfection kunal the entire school. Sumala sa DepEd, dunay 90 katungaan ang naapektuhan sa pagbaha dala sa low pressure area kung asa 31 niini ang gihimong evacuation centers. So other buildings are functional and can accommodate learners. But for sure, those within the 7-kilometer radius akal affected gayot, then definitely modular galakaanay sila. Sara, kung makita ninyo sa akong likod, tama na tuhod ang tubig baha dinhi sa Tugbungan Elementary School. O kasagaran sa mga school building naa diri karon closed, especially ang mga first floor niini na humudyod sa tubig baha. O ang building pwede lang masudlan sa mga teachers dinhi katong room dito parte sa akong likod. Kaganina natin nakita dito nga naay teacher nga nagalimpyo gamit ang iyang butas. O Sara, sa karon dili pa dayon makahawa ang mga evacuees nga anaa sa maong mga tungaan tungod kay pipila kanila ang nawad-an gyud og Pinoy-anan tungod sa grabing pagbaha. Busa naginaot sila nga mahatagan una sila og laing kabalhinan sa lokal nga kagamhanan. Og nanghinaot sila nga mapaspasan kini nga matagan sila ayuda. Sara. Okay, dagang salamat ug amping mo diha, Efren Mamak.